talagsaong sidlak sa imong kabuntagon. Sidlak nga naghatag og dakong paglaom. Paglaom nga maoy gasa sa pagkamahigugmaon. Gugma nga magahatag kanimo og kalipay. Kalipay, nga mopagaan sa mga pagsulay. Ayaw wada ang kadasig sa atong Ginoo, panghingusgi ang pagsalig. Kay ang himaya sa Dios magadanag diha kanimo og kanako, samtang ikaw ug ako Panimbaya sa Kabuntagon World. buntag ug malipayong Sabado. If you listen to the words of the fool, you will become fool.
But if you listen to the words of the wise, you will become wise. Stop, look, and listen to the words of wisdom from the greatest of all time, our Lord Jesus Christ. Kauban ang Panimbaya sa Kabuntagon World. Yes, good morning. Wow. Good morning. Oo. So, Yes. kumusta Good tanong? daw morning. Ang saan niya itong mga attire? Yes. Kuya Aweng? Karon nagsaulog gahapon nag-ID ta tong kay nagsaulog og Teachers Day. Ay, harap So, mag-ID kung Teacher's Day. yes, so happy Teachers World Day, Teachers Month. Pits. Yes, oo. Thank you, yeah. And also Ate Yo, happy Yo. Oo, Teachers si Day. Ate Charm, Ah. si Ate Lovely Teacher, si Darrell Yes. Teacher, diba? Andili- And pwede po natin i-greet ang Teachers Day ang mga Teachers parents, Day. di ba? Yes, Kayo of were the course. first Yes. teachers. Actually, mga bata. kita man tanan teacher. And dili na ko malimtan sa kami pa ni Charm, Daryl, Lovely din naglingkod. Si Charm, elementary teacher. Si Daryl, secondary. Tapos, Si Lovely Lovely, Ate college. Lovely College. Oh, oo. ako adult. Sapat school teacher. So, Yes, makonsider mo na teacher. Pwede, So, puro pwede, teacher diri sa pwede. Panimbaya. Grabe, talented ni diri sa Panimbaya kay puro teacher. Ikaw Except karon me, college. I don't College, teach. oo. Except me, dili ko mag-teach. Dili ka mag-teach. Yes. Pero, i-teach every day, tayo. every day, someone will teach us lessons, life-changing lessons atong kinabuhi. So, Yes. ato anang i-treasure, no? Bisag atong parents, workmates, Yes. bisag kinsa pa natong mamit sa dalan, kana Oo. sila gatudlo na tong nindot nga mga Yes. lessons sa kinabuhi. Yes. Yes, And ikaw, no? Pits, kuan ka secondary karon. Secondary. Kanya siya. ikaw, college. O, diba? Yes, so mga kapaglaom no, atong mga kapaglaom diha nga mga teachers, good morning and happy Sabbath kaniyang tanan. Dako kayo atong pagpasalamat tungod kay nalipay ta tungod kay niadtong niaging Sabado didto mi sa SMM. Wow, And bless good mi yes, didto. kaayo. Daghan nga mga panalangin nag-awas-awas nga gisakay sa atong mga sakyanan niadto. No, grabe yan, no? Grabe ang awas-awas. Gyud. Thankful gid kay mi mga kapaglam, especially sa pasensya sa atong mga resources speaker, 'di ba? Sa pagpahat kanato sa ilang mga talento aron mas mapalambo pa gyud ang atong pagserbisyo diha sa Ginoo pinaagi sa media ministry. Mao kini Yes. sila si Direk Jericho, Ma'am Grace Filomeno, Ma'am Lilian Tiborcio, and si Sir Maki Caroro. Og tanan usab nga mga volunteers nga naa dito nga willing kaayo magpatudlo, no? Sir your Bing. no, ang efforts nila o ang efforts sa mga volunteers no na-appreciate kay nan mga kapatid. Yes, that's true. Yun na, ang ilang ipang tulod. We have learned a lot from their teachings. And speaking of teaching and learning, October 5 mga kapaglaom, we have celebrated the World's Teachers Day. And as our way of expressing our heartfelt gratitude to all teachers who became our second parent. Yes. Extensions ato ang parental love, and also as our way of who sacrificed themselves in molding us, who sacrificed themselves just to educate us, mga kapaglaom. Saludo kami sa all teachers around the world, mga kapaglaom. Yes. And here's a video for all of you today. Roses are red, skies are blue, clouds are white, the sun's shine comes from you. Teachers are like gems. They shine for us and shows us our future by giving us knowledge. And they will teach us the ways of God, and we will shine in our way to success. And they will shine and teach us good things and makes us happy. A teacher is just like a candle, because if we are in the dark, teachers light the darkness in our life. Teachers are like the shining stars. They gave us inspiration in our hearts. They may be strict and firm, but they teach us the ways of God every day. Lollipops are sugar, chocolates are tasty, teachers are like sweet as candy. Teachers are like a game that challenges us through a rigid test. Teachers are bosses in each test we play. Teachers are the achievements of the game that make us feel encouraged. Teachers are the guide in each way and path through the map of darkness. Teachers are heroes. They don't give up teaching us. Teachers are like a
They give so much light in our life. They give light to the dark in our hearts. Teachers are like blood. They flow inside our system. To our best teacher, he give us air so we can breathe. And he give us knowledge. To our best teacher, you are like an air that give us oxygen. Without air, we will die. With you, we can live every day. Teachers are dictionary. They give meaning to our lives. Teachers are song. They give music to our lives. Dear teachers, I know what you are like in our children's heart. You are like our second parents, and they teach us about love and teach about God. Happy Teacher's Day! Happy Teacher's Day to all of you. Happy Teacher's Day! Happy Teacher's Day to all teachers from Yosemite Adventist Elementary School! Yes, that's true. No, to all pagkain teachers ko. around the world, have a Teacher's Day to all Yes, you. ganun Tinugin ko na sa siya. mga description nila, dinapugan, teachers are like dictionary. They Yes. know everything. They gave meaning. Ay, they Give give meaning meaning. to our lives. And they are like song? Ito? Oo, They give songs, music. no? Music. Oo, they are music. Yeah, thank you so Ano? much, Sir Eman Ross Vasquez, no, for that video. And sa mga students po sa Ingog Adventist Elementary Yes. School. And of course, sa tanan po mga students nga naghatag og greetings, hatag og flowers, chocolates, teddy bears, gabi mga Pero nanay. isa, no? mas meaningful daw ang Teacher's Day fits kung holiday. Happy si Ma'am Angel. ka po siya, mas meaningful daw ang Teacher's Kay Day basta holiday. holiday. Wala din sila nag-holiday. Wala sa holiday, padayon ang trabaho. Pero ang ubang school, nag-holiday sila. Ah, Dilmar, depende sa ang Dilmar, school. nag-holiday ang Dilmar. Aya, diri po ata sa Golden Boulevard, yes. So thank you so much to all students also. And atong po kumustahan no, sa limbayan atong kumustahan nato mga correspondents abroad. Nasa la event nga gihimo dito sa South Korea, no? Nato gihimo nga Hiwa Community Service. Kung unsa niya, let's watch this. Welcome to the Philstock Church Community Service here at the Filipino Market in Seoul, South Korea. Hewa Filipino Market in Seoul is the place where the Filipino community congregate every Sunday. It is for this reason that the Philstock Church chose this location to conduct a health ministry in the form of health assessment and free chair massage. The said ministry was warmly welcomed not only by our fellow Filipinos but also of people of different nationalities. Health questionnaires were given for them to fill out and their contact numbers were secured for future correspondence. People were counseled on healthy lifestyle and offered a chair massage to soothe their aching bodies. The warm smiles and the words of gratefulness reflected the positive atmosphere that the ministry has brought. Health ministry is an avenue that we all could use as a gateway for the gospel to come in. When we address the people's physical needs, they become more open and accommodating in discussing spiritual matters. It has been said that health ministry is the right hand of the gospel. When Jesus was here on earth, he spent most of his time healing more than preaching. And that is the ministry that we all should emulate. From Seoul, South Korea, this is Seth Braza. Annyeonghaseyo. Annyeonghaseyo, salamat. Wow. Sir Popoy Blasa, no, sa atong mga
ilan na mo diha, Saysay, Kabahog, Jessel, Gonzales. Gonzales? Yes, Asing, hello. Nice to see you diha. Sa tanan nga mga Pilipino diha Yes. sa Koreano, nindot kay ilang activity dito. Nga feel na ginilang na murag na agyapon sa Pilipinas. Nasa lima massage. Nay massage nato yung mga baligyan lang, nay saging, nay butong. Yes, kanang mura siya Filipino street food. Yes. Ay, nindot kayo, di ba nga, work together sila sa atong mga Korean brothers and sisters, no? Nindot lang activity. Padayon sa kada sigon. Yes, mga kapaglaom, ang dugang kada sigon karong Kabuntagon ani isa ka awit ihatag sa Young Crusader of the Philippines para diri lang sa Harana sa Kabuntagon. Pagkalingdong sa palibot nga nakita ko, nagip ang mga sabon, ug ang mga kahoy, ug ang mga langgam, nagawid silang tanan, nagulat sila sa ulan. Awiton ko, daygon ko, ang ngalan ni Jesus. Pasalamatan sa tanan nga nabuhat niya. Awiton ko, daygon ko, ang ngalan ni Jesus. Ug ako siya pasidunggan. Ang kinabuhi ko, labaw pa sa mga langgam, nga giatiman sa Diyos sa tungamahan. Nagpasalamat ko sa Diyos sa iyang kaayo. Kinabuhi ko giatiman. Awiton ko, daygon ko, ang ngalan ni Jesus. O pasalamatan sa tanan nga nabuhat niya. Awiton ko, daygon ko, ang ngalan ni Jesus. Ug ako siyang pasidunggan. Awiton ko, daygon ko, ang ngalan ni Jesus. Ug pasalamatan sa tanan nga nabuhat niya. Awiton ko, daygon ko, ang ngalan ni Jesus. Ug ako siyang pasidunggan. Ug ako siyang pasidunggan. Ug ako siyang pasidunggan. Ug ako siyang pasidunggan. Ug ako siyang Mga kapaglaom, nasayod ta nga atong lawas ang atong bugtong puhunan para mabuhat nato ang atong mga plano sa kinabuhi, di ba yo? Yes, Kuya. sakto, So ate. mga kapaglaom, no, aniya ang dugang giya para maampingan nato atong panglawas, aniya ang health bits. Parsley is an edible herb related to coriander, celery, and carrots. And parsley is used to garnish dishes and to enhance flavor. Nutritional value indicates that 1 cup of chopped parsley provides 1,230% of an individual's daily recommended intake of vitamin K. Low intake of vitamin K is associated with higher risk of bone fracture and osteoporosis. Studies revealed that consuming adequate amounts of vitamin K
improve bone health by improving calcium absorption and reducing the excretion of calcium in the bone. The subjects with highest level of vitamin K have fewer bone fracture than those with low levels. 10 sprigs of parsley are enough to reach the recommended daily intake of vitamin K. Caution for people who are taking blood thinner medication, do not eat parsley. Here are quick tips to use parsley. Hi everyone, with me is Jeril Maceda. Unsa man pud ang imong mga physical activity? Most likely gadula iko volleyball ka kuno kay ganahan mo ko nga kanang dili good mga body contacts nga game mo na ako. Ay, kanindot pud ana volleyball. So sa ato pa haom gyud kay ni sa imuha ba ang ato ang parsley. So unsa may benefits nga makuha nato ani nga? Yeah, kaning parsley abi nimo. Kuan ni siya kanang very rich siya in vitamin K. Tapos ang vitamin K makatabang na siya sa pagpaligon sa atong mga bukog. So kung ga-volleyball ka, strong jud imong nga bones oo kung magdula ka. So kani pwede nato na siya isagol sa mga juices. Di ba kanang mga gadula gainom man sila mga juices, no? So sayon lang gud kaayo imo nang i-chop ang parsley and then i-chop nimo tapos isagol lang gud nimo diha sa imong juice. Ana lang siya. Yan. Kunti lang siya pero daghan na kaay siya matabang sa imong nga health. Okay, so pwede nimo siya tilawan. Sige da, atong tilawan kung unsa jay lami ani. O di ba? Sa lasa. Ang aroma bitaw sa parsley ano na ko ba, ma-taste na ko pud siya. Dili pud siya luod labi na sa mga siguro sa mga bata nga mag-try. Dili kasi dili sila lainan kay lami man siya ang lasa niya. Wow, lami siya. So sold out pud na siya sa mga kabataan, no? Oh, ana jud ma'am kay siguro unsay ang mga bata mo dili kay sila ganahan kung lahi ang labi na ang color pud siguro niya. Lahi mo gud siya kay mo na siya mint nga mabahuan nimo ang ihang sa parsley. So good kayo siya sa atong mga kabataan po. Salamat kaayo Jeril ha sa pag-join nimo dinhi sa atong health bit. This is Miss Laila reminding you, in the Lord our labors are not in vain. Be healthy. It's a wise choice. Wow, thank you kayo Doc Leila. Actually si Doc Leila teacher po na siya. So happy Teachers Day, Doc Leila. And thank you kay sa imong information about parsley. O, diba? So himo na tag juice or tea ba to nga parsley, 'di ba? Dili lang na siya pang garnish lang sa food. So pwede po nato siya inatoon. Sa laing bahin mga kapaglaom, gusto po naming i-greet, 'di ba? Tagalog. Diretso, diba? Oo. Gusto naming i-greet si Direk Jericho and Mama Grace kasi Magandang umaga. ano sila ngayon? Sila ano ba yun? Nanonood. Nanonood. Nasa isip ko nakatingin Yes. sila ngayon. So magandang magandang umaga po sa inyo. Magandang umaga po. At syempre, Oo, tsaka na-conscious ako bigla, diba? Baka magsabi ka dyan, nakatanaws lang ngayon. Pwede. And si Lilian. Ma'am Lilian Tiburcio. Oo, Ma'am Sir Lilian Maki. Tiburcio, no? Happy watching Talagang sa inyo. na-conscious ako. Okay na kaya tong yung ano ko, diba? Ang hirap gayahin talaga, no? Tsaka hindi pa po kami kompleto yung materials namin, kaya. Diba? But we are Yes, improving, mga diba? kapaglaom sa laing bahin, what are the roles of teachers in building our nation? Unsa magid ka-importante di ay ang role sa teacher, diba? Let us hear from the school's division superintendent of Dapat Cagayan de Oro City Division, no other than Dr. Jonathan De La Peña. The Department of Education has always been working on three major priority sector agenda, which are quality, access, and efficiency. And the teachers really have been playing a vital, significant role in achieving this agenda. So in terms of access, our teachers have been walking extra miles in order to reach the unreached, the last, the lost, the least. And these are students in the hinterlands, and these are students who are children in conflict with the law. And this only shows that our teachers are dedicated teachers. In terms of quality, the performance of the students in Cagayan de Oro City has increased a lot. We have
high incremental gains. And this is because also of the competence of our teachers. So continue to be CDO teachers. We call them competent, dedicated, and optimistic teachers. Teacher is a hero. Teacher is a bridge. Hope, the future. Parent. Body. Strength. An idol. Foundation. A role model. A provider. An educator. A life coach. A guide. A role model. A potter. Wonder Woman. Superman. Avenger. Happy World Teachers Day from BSN Daily 4W1. Happy Teachers Day to all teachers from Adventist Medical Center College, Pilipinas. Nabuhing lumalayon nga ginataniya kanimo. Kini mo nga maangkon maoy saan sa Ginoo. Way katapusan, tiandang sa nagatuon. Nga minawat sa iyang ngalan, may kinabuhi nga bago. Kinabuhi alang sa tanan, dinagay pang bagod layan. Ang kinabuhi ginanyag karon sayon ra kini si Kristo Jesus, ingon nga imong manunubos. Hatag niya imong maangkon, ang kinaiyang langit nun. Kinabuhi
Dengan salamat sa atong mga singers gikan na sa bulwa sila no. yes. Nindot kayo. Ang kinabuhi unsa pa to? Ang kinabuhi bag-uhon. And ini karon Kabuntagon, good morning diha Papa Bing Sanis diha sa SMM. Yes, Nagtanaw sila oo. karon. Good morning, salamat kay sa imong pag-accommodate sa mua. Si Jandy. Grabe ang pagkaon. Grabe ang Kuya pagkaon. Awing. Si Jandy Dago di As na gusto in. muli sa Cagayan. Yes, Oh. ang durian, Daghan kaayo. ang tuna nga giyon sa to, gisugba, Lutso. wala Sugba. wala Wala kita kaabot. kaabot, Pero wala dili kita kita magpalabi sa tuwang Pagkaon. pagkaon. Oo, No? labi Kaya sa kay durian. kitang maleksyon. Oh, jud, dili ay. kay muna na kay Atimanon Oo, dito na sa kay Jensa na kay Atimanon. Sa lain bahin mga kapaglaom alang sa usa ka estudyante, daghan ang iyang oras sa tibok semanas pag-google at ubang sa iyang teacher. So unsa man ang impact pod sa usa ka teacher ngadto sa estudyante. So karon nga Kabuntagon mga kapaglaom adunay mensahe ang atong Assistant School Division Superintendent sa DepEd Cagayan de Oro City Division si Doktora Alicia Angay. Ato kinintanahon mga kapaglaom. The teacher actually, G, is the second parent of the child. But when it comes to a child's behavior, it is a product of two worlds. His world at home and his world in school. And being the second parent, he is the great influencer. The teacher is the inspirer, the motivator. And so if a child persistently pursues his dreams, then he has been motivated by a very good teacher. If a child is shattered because he has a very low score in math, for example, and the teacher assures him and tells him, oh, it's just one test. With your intelligence, you can have a bigger score next time. Then that will lift the self-esteem of the child. And so a lot of what the child is now are values he has imbibed in school, the learnings he has from the teacher, and the upbringing he has at home. I'd like to greet all the teachers out there, not just here in Cagayan de Oro City, a very, very happy World Teachers Day. This is your day. What's the favorite line of your teacher? Okay, I will not prolong your agony. Let's call it a day. Goodbye. The most unforgettable line of my teacher is, "One down." Please give justice to your red lipstick. Hoy, Saba! Kerry? Zay, unsa man kad Zay? Lawas ra katarungan imong Zala. Happy World Teachers Day from BSN DLE 4W7. Happy Teachers Day to all teachers of the longest day already. We love you. Today, we are celebrating the 2018 World Teachers Day, and personally, I would like also to thank Hope Channel for giving me this opportunity to say this to the whole world, and especially to our teachers in the Republic of the Philippines. I'd like to say that in general, our teachers are actually catalysts of change. And it is through our teachers that we'll be able to mold the minds of our young individuals who we expect to become the next generation's leaders. And they will be the one to take our community into leading it and taking the step and moving forward and making it the next Sire of Asia. So our teachers are actually the ones molding them and giving them all the knowledge and the skills, imparting to them especially the good values that they have to take with them until the rest of their lives. So for the change to happen and for a better community to come in, we have our teachers as a very important factor to consider, and let's give our teachers every day they are the unsung heroes of our society, and we must appreciate them all the time, and let's give all the time our generosity to them. Panimbaya, gikan sa Lumbia National High School. Happy Teachers Day! Happy Teachers Day to all teachers of Pilipinas City Adventist Elementary School. Panimbaya, gikan sa Lumbia National High School. Mahatma Gandhi once told us that no education is true education unless it is founded in truth and non-violence. October
October 5 is World Teachers Day. It is celebrated all over the world, acknowledging teachers' immeasurable contribution to the hope of our fatherland, our children. With their numerous tasks, extended working time, multiple responsibilities that have an undeniably dedicated heart, truly, their worth is indisputable. But there stand one great teacher who worked not just for a flock of learners, but the entire humanity. Let us pay tribute to our teachers all over the world and to that great teacher we look forward to seeing in that heavenly home. Into the heart of great teacher, only here in Good Morning Pastor. Yes, in celebration of the World Teachers Day, mga kapaglaom ano atong himay-himayon what it is to become a great teacher. No, ang ato ang great teacher na agad nito makita sa Biblia. And ang magtabang sa tupagtugatiganin, ang ato ang NCMC Youth Director, Pastor Porfirio Lagunday. Good morning, Good Pastor. morning, Pastor. Good morning. May buntag sa tanan. Labi na gyud sa ato ang mga viewers. Yes, welcome back. Balik-balik sa ta. Okay. Pastor is also a teacher, di ba, Pastor? Of course. Oo. Dili jud pwede nga mahimong pastor nga dili teacher. Dili ka mahimong pastor nga dili ka mag-teach. Oh. No, kay kanabitang pagtudlo pa lang daan nimo sa pulong sa Ginoo by the fact nga teacher. So dili siya necessarily nga pareha nga pasar kag let or kinaka sa eskwelahan, di ba? Oo, mao gina siya. Different dimensions. So Pastor, isa po ka teacher. Unang pangutana to, Pastor, is it difficult to teach? Would you find teaching a difficult job? Ang pagka-teacher, usa gina ka lisod. Lisod yung kayo kay if you are dealing with different people, unique biya ang matag tao. Correct. No? Ang ilang personalidad. So you are going to adjust. Yes. Kinahanglan jud ka nga magtuon jud pag-ayo. Muna nga lisod gina siya. But kana siya manggod ang pagka-teacher sa akong nasabtan is mao na ang most kinistawang rewarding profession. Tinoo. Kay ngano, mumold manggod ka sa future generation ana. Kana. Tanan-tanan tingali nga mga tao sa kalibutan nag-agi sila, bantugan nga tao nag-agi sila og mga great mga teachers. Diba? So munang inana pud yun siya ka lisod yun siya, challenging, very difficult ang kana siya nga trabaho pero kinahanglan kag naa kay pasensya, doon na kay passion o doon na kay dedikasyon kung usa ka teacher. Mo na siya importante kayo. Ikaw na, Ma'am Jill, pasensya. Mo na siya. Mo na siya ang giingon taasan yun nimo kay lahi-lahi gyud na siya og learner nga mga behavior no. So mo nang giingon Pastor nga teaching is not really a profession per se but a vocation. Tinuod yun na siya. Di basta-basta. So Pastor, unsa may gisulti sa Biblia may tungod sa pagpanudlo? Kini siyang pag ang Biblia nagsulti gyud nga tanan ta magtutudlo gyud ta. Ayun. Bisag wala kay dili ka kanang gitawag nga license o sa gisulti. Tanan ta magtutudlo. Deuteronomy gisulti diha 6:6-7 nga kinahanglan ta magtudlo sa ato ang lifestyle. Labi na siya primarily kumad na siya but the primary purpose nganong magtudlo ta kinahanglan nga kana siya mo in line mo correlate sa plano sa Ginoo nga sila mahigugma sa Ginoo mo na nga teach the will of God, the command of God, the people nga ma-restore ang iyang image. And that's the real kanang primary purpose gyud nga parents gyud sa una do na po School of the Prophets. That's why si Jesus Christ in all villages, all cities, naaman sa dalan siya, naaman sa balay, naa sa synagogue, ang atong account sa New Testament nagasulti nga more on teaching gyud si Jesus. Ayun. Ba? So, kay mo nang giingon Pastor ba nga in teaching man good, dili lang yun siya academics but the holistic nga learning sa development sa tao. Kay dapat ang personality ba? Character building. Mo po na siya sa tuwing eskwelahan, Pastor ba? Mao gyud. So, ang ato agyud nga pagtudlo kinang gitawag nga restoration sa image of God sa ato pa sa whole aspects. Holistic kana siya. Sa physical, mental, social, and spiritual. Mo na siya. So dili lang nimo siya i-memorize og mga science din ha. Di lang. Pamatasan pud api. Pamatasan gyud po. Lagi. Di ba? Pero Pastor, giingon ba nga sa amo like me as a teacher, I'm a believer nga kami facilitator good mi sa learning. Di ba? Kay dili gid mi ang maong source sa knowledge pero like Jesus Christ,
is different because he is the Son of God. Diba? Man mo na consider to he's the greatest teacher. Pero were there like, does the Bible record, were there instances nga gi-question ng iyahang teachings? Naagyod. Sa Matthew 21:23 question ba gyud siya sa mga pero ang question sa iya diya is sa iyang authority. Because ang mga teachers magud kani adto ni na murag bar karon bitaw nga murag nakapasar ka sa gitawag licensure examination. Nya si Jesus Christ wala man gud siya kaagi sa School of Jerusalem, School of Gamaliel, school sa kanang gitawag nga scribes or Pharisees. Si Jesus Christ naka-learn siya directly sa iyang parent o sa iyang experience sa nature o niya sa iyang yung pagka magtuon gyud si Jesus Christ. By the fact that he is the Son of God. Yun, diba? Theotokos, Son of God. Now, mo na nga gi-question gyud siya. Ingon pa niya nga unsa man nga sa asa ka nga asa gikan ang imong authority. So kana siya gitawag nga mga question bisan pa sa unang panahon ang mga practice gina-question na po ng uban. Si Jesus Christ gi-question gyud siya nya daghan pod na sina. But the people, ang impact nga to sa people, the people nga nakakuan sila, uy, laki gyud lagi ang iyang teaching ni Jesus Christ. Kumparar sa mga Pharisees at sa mga scribes, because si Jesus Christ nag-teach siya kana siya nga ang iyang teaching gyud ni Jesus Christ nga directly gikan gyud sa Word of God. Ayun. Word of God. So Pastor, unsa man ang quality sa maayong teacher? Ang maayong nga teacher, ang quality, ako nag-study ko sa life of Jesus and then I kana gitawag come of this kini sing gitawag nga qualities, no? Ako aning ihatag sa inyong karon kanang Jesus acronym na siya sa ako ang na-discover nga quality. No, so mga teachers ay ato ning hinumduman. Jesus, ang J kinahanglan nga just good ang nga pagka-teacher. Ayun. Kana siya nag-stance na siya pud sa napo na siya upat ka H o usa ka L. Okay. Kinahanglan ka holy sa ato pa godly ka. Humble ka. Kinahanglan usab honest ka. Kinahanglan usab happy ka. Ayun. Apan ikalima kanang gitawag nga kinahanglan ka loving. Ayun. Sa So J na siya. the L. And then ang E kinahanglan able to equip. Kabalo ka mo equip sa mga kabataan sa ilang pag-learn sa daghan nga mga aspeto. Ang S dayon kinahanglan service oriented ka. Ayun. Mo serve ka gyud. And then ang U is kanang gitawag understanding jud ka. Kaya may mga kinahanglan yun na sa mga teachers. Kinahanglan sa mga gagmay bata. Gagmay. Labi na sa mga kinder. Nalisod kayo na. Kinahanglan makasabot ka. Kay unique biya ang tao. Sumala sa akong gisulti. Matag-usan nato. Pila ta ka bilyon. Unique ta. Ikatapusan. Akong ikasulti diha nga kinahanglan nga share. Kanang able to share ka. Ang kanang gitawag share diha sa amo as a theology gitawag missional kanang gitawag aspect na siya. I-share nimo ang gospel sa ila. Correct. Happy. Happy. Happy ka sa imong pagka-teacher. Oo, kay nga no dili bitaw katong giingod bitaw ni Ma'am Anghay ASDS Ma'am Anghay, di ba nga imong behavior kung grumpy ka nga teacher Luy kay imong estudyante kay mo na magsigilan nimo nagkapangasaban nga mga bata unsa si Ma'am? Unsa kong gibuhat? Murag nilingi lang ko, wala na si Ma'am, taas na isa na kilometro. Dili ka. Pero dili ikaw na, Ma'am. Di ba dili sa. Sana na sa. Dili sa. Wow, so nindot kay no Jesus just you have to be equipped, service oriented, understanding and of course you share. Diba? So no nindot kayo pero pastor. Siguro in closing pastor ba kana gika-establish man nato no how can one kana bitong become a teacher? Sa ako lang, mahimo kang maayo nga teacher if you are going to follow the model of Jesus. Ayun. And then you accept Jesus as your personal Savior. And if any man, ingon pa ni Paul, is in Christ, is a new creature. Nya siya mahimo ka na nga if you are in Jesus, you can do like Jesus. Oo. So dili na ka necessarily nga mag-eskwela kag education, magkuan ka because every day is a learning experience and every day is an opportunity for you to teach, to share, to impart. And
be like Jesus, katong Yes, acronym. yes. Yes. Diba? Oo. So Pastor, thank you so much no. Message o greeting sa ato ang mga kapaglaom. Labi na kang Ma'am Glenn. Okay, ang Yes. akong usa ka maestra diha Teachers ni sila. Teacher na sila. Og diha pud sa akong asawa si Glenn Barrientos Lagunday og si Bubong naa sa Thailand, maestro gihapon to siya. Igsuon ni Glenn ang Darwin pod, igsuon gyapon niya to gyapon sa Thailand naga subay na ang iyang igsuon pod to sa Canada. Si Daryl, teacher gyapon to, Ayun. principal to siya, then nag-adto didto ban siya ang asawang nurse. Then sa diha sa Aklan, mga sinanay sa tatay diha, og sa diha sa Davao pod, sini ni Aisel diha sa Boracay, hapit na mo-open diha. Og si Jerome ang atong usa igsuon diha pod diha sa Boracay. God bless ninyo diha tanan. Og sa diha sa Davao nako nga mga igsuon. Ayun, ba? Dagan kayo. kayo. It's so nice to be surrounded. Dili po mag-quiz ko, mag-reunion mo. Puro mga teachers. Kay puro mga teachers. No? Kung makapaglaom natin ng himindumano, you don't necessarily have to have that degree to call yourself as a teacher because like Jesus, he may not have graduated in a school, but he had in himself the fervor and the passion to share God's word. Okay, in that. Move on ta, mga kapaglaom dito ta sa mga chikiting. Okay, tanaw na to. Unsa na po gibuhat sa atong mga bata diri lang sa Kids Station. You're watching Word of the Day here at Kids Station. Word of the day. The word of the day is balance. Oftentimes, people get their lives out of balance. They spend too much time doing work, school, and doing a lot of things. God has given us something to keep our lives balanced. His word, the Bible. In Ecclesiastes 3:1, it says, there is time for everything, and a season for every activity under the heavens. So remember, kids, balance your lives. Kay ba kaday, ginisenyo ka sa Ginoo para malon, dili para ilaro. Ouch! Walay forever! Ha? Unsay walay forever? Na ang Ginoo forever. Mayong adlaw mga kapaglaw, maniya na usab kita sa Bible Beats. Ato makauban karon ang usa sa mga volunteer sa Hope Radio Jensen, walay lain si Dave Meliesa. Good morning. Good morning diha kani Uwing og welcome sa atong capital of the Philippines, Jensen. General Santos City mga kapaglaw nata karon and unsa man nato pangutana karon sa atong mga kapaglaw? Ato pangutana karon kung unsa ang last word sa Bible. Wow, kaya ka na to bagon sa imong mga kapaglaw din Jensen. Atong tanawon Testingan kung na to. kaya nila. Testingan na to. So ready na ka? Let's go. Go. Sa Bible ang pangutana sa akong partner, go. Unsa ang last word sa Bible? Last word. Ini. Amen. Ha? Amen. Naay nagkuan ikaw. Amen. Oh, gitudluan ka ikaw. Amen. Amen. So unsa man Dave? Sakto. Sakto. Amen. Sakto ang pagkatudlo. Sakto ang pagkatudlo. Asa man ang unsa may pinakalas nga verse sa Bible? Ikaw suito man ka. Genesis? Dili, Revelation. Ang last, Amen. Okay. Kay nakatubag mo, inyo ning bahin-bahinon tulo. Unsay last word sa Bible? Unsay last word daw sa Bible? Revelation. Oh, Revelation. Tama na. Last word ana niya. Last word ana niya. Ikaw. Ambot mo lang ka ko. Okay, tagaglo. Kung mag-ampo ka unsa may last isulti ana. Amen. Amen. Check. Thank you. Hope channel pangutana about sa Bible. Tubag niyo dili. Unsay last word sa Bible? Sige. Last word? Oh, last word. Word? Word. Unsay last word sa Bible? Okay. Namo idea wala? Wala.
Kung magampo mo, sa may last word isulti ninyo. Amen. Oh, mauna siya. So, okay. Tanaw mo sa Hope Channel kamo do. Okay. Thank you. Okay. Unsa ang last word sa Bible? Amen. Amen. Ikaw. Amen. Unsa na nga chapter sa Bible? Revelation 22. Revelation 22. Wow! Kay nakatubag mo. Tagaan ta mog mantil. Bros. Oh, wait. Isa man ning kaon. Unsa ang last word sa Bible? Last word sa Bible. Unsa last nga isulti dia? Sige, taga-aklo, Dave. Og humag-ampo, unsa gani ang ginasulti? Amen. Amen. So, amen ang sulti. Kay nakatubag mo. Tungod kay gitudluan ta mo. Mantil na pod. Mantil. O toothpick. Thank you, Coach Chan. O tana, about sa Bible. Go. Unsa ang last word sa Bible? Last word, ano ba? Amen. Amen, ikaw. Amen. Amen, ikaw. Amen. Dili to copy paste. So, amen, correct. Tama. Tama. Na mi hatag sa inyo. Sige, kamo na magtunga-tunga. Thank you. Unsa ang last word sa Bible? Wala kay idea? Wala pa kakabasag Bible. Nasa last book, Revelation. Revelation. Nakabasa na po ako. Sige, kung mag-ampo ka, unsa may last ni mo isulti? Amen. Amen. So, amen. Correct. Amen. Correct. Amen. So, namihatag nimo. Okay. Thank you. Yes, dinhi sa Jinsano, Dave. Thank you kayo sa imong pagkuyog ron. Imong mga kababayan diri nakatubag. Way problema. Imo siguro gitudloan ni. Mga bright sila. Mga bright. So, dunay nakatubag, doon na po'y wala nakatubag. Mga tinudloan pod. Yes, so importante jud kay nga magtuon sa balaan kasulatan. Aduna kitay pasalamatan karon ang ato ang sponsor and the Plaque Music Ministry, Suralta family and Duroy family sa ato ang mga giveaways nga gihatag karon. So daghang salamat once again sa imong pag-uban ako karon dinhi sa Jensen. Wala problema, anytime wing. Pagkalindot pagkalami sa inyong tuna dinhi sa inyong panga. So mga kapaglaom, kini ang Bible Beats nagasuroy sa kadalanan. Naghatod sa kamatuoran, kini si Dave Milieza. Awing Indino alang sa Panimbaya sa Kabuntagon World. Mayong buntag mga kapaglaom, happy Sabbath kining tanan. Ano sa kita sa itong segment of Let's Pray Today. O kining higayon atong gahin alang sa itong paghimo sa itong 777 prayer. Kauban usab sa pagampo sa inyong padalang mga prayer request din ang itong programa. Kauban sa pagampo si Pastor Porfirio Lagunday Jr. Pastor, thank you so much sa parang sa pagiguban. O gani Pastor ang mga prayer request nga atong iapil sa pagampo. Una, atong yan po ang mga kaigsunan sa Tablon SDA Church nga ang ilahang simbahan na sunog o sila nang hinanglan o tabang para sa reconstruction sa ilahang simbahan. At the same time, ato po yan po ang mga kaigsunan nga sila magpadayon nga madasigon taliwala nining hitabo nga ilahang na-experience. Ato sabi apil sa pagampo si Sister Priscilla Rodriguez nga siya maayo na sa iyang balatian o ang Ginoo hupay sa iyang gibati karon nga panahon na. Ato sabihan po ang pamilya Pamunag, the Bree family of Pamunag diha sa Zamboanga Peninsula nga Ginoo hupay usab sa ilahang gibati karon nga panahon na. And no sa praise report diri no from Ma'am Angel no sa alang sa iyang iro nga si Kikay nga at present it is having its healing right now, but still we continue praying as mahimo na ultimate healing sa mga binuhin niya nga iro. Pastor, let's pray. Shall pray. Amahan na mo nga langit nun, karon nining taknaas sa buntag, ang imo mga katawhan sa tibok kalibutan, nga mga nag-devote nining nga time, nagaduol ka nimo sa pagampo, sa pagpasalamat sa grasyang imong nagihatag kanamo. Ginadala namo sa pagampo ang World Church leadership nga mahimo nga kami Ginoong Dios magiusa og buhat sa imong bulaton. Sa pinsay kami nagaampo nga ikaw magapanalangin sa nahitabo dito sa Tablon Church sa pagkasunog tungod sa maong kalamidad. Kami nag-ampo Ginoo nga renovate
ang maong church uban sa imuha nga pagpanalangin ug sa mga sources sa tabang ug makigsunan ikaw magpakamayo kanila Ginoo. Among ginalas pag-ampo sab si Sister nga Rodriguez nga makaangkon og kaayuhan nga bisan pa sa ilang puloy-anan dunay milagro nga mag-abot sa iyang kinabuhi sa kaluwasan. Ug ang among ginaampo sab ang mga pamunag family dito sa Sambuanga Peninsula Mission sa pagpahulay sa ilang usa sa minahal sa kinabuhi. Ikaw comfort kanila sa Holy Spirit nga diin sila Ginoong Dios kasuod nga na kanimo ug magalaom sa imong saad. Panlangin ni usab si Kikay nga makaangkon og kaayuhan, ma-restore ang iyang kaayuhan sa iyang gihambin nga balatian usab. Nadala na mo usab ang sa pinasahi ang kahusay, kalinaw sa Pilipinas ug ang pagdumalas sa Presidente Rodrigo Duterte. Ug tagai kami Ginoong Dios ug kalipay nga bisan pa sa among pagpuyo aduna untay hingpit nga kagawasan sa amo ang kinabuhi. Salamat kayo sa ikaw panalangin kanamo karon. Salamat nga ikaw mag-auban ka namo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Amen. Thank you so much, Pastor. O sa ato sa mga kapaglaom, kung doon kami mga prayer request, pwede kayo ipadala sa atong Facebook page, ang Panimbaya sa Kabuntagon World. Pwede usab sa atong contact number ang makita sa mga TV screens. Kaya let's pray today where you don't have to pray alone.
The views and opinions expressed in the program are those of the hosts and guests and do not necessarily reflect or represent the beliefs and teachings of the program, the network, and the Seventh-day Adventist Church. Aniya na po kita mga kapaglaom sa paghatag og tambag sa usa ka suliran dili lang sa Dear Panimbaya. Dear Panimbaya, usa ko ka professional teacher. Sa kadaghan sa nanguyab nako, wala pa jud ko'y nakita nga comfortable ko. Nga makita nako ang akong future sa ilaha. Until one time, nibalik ko sa lugar kung asa ko na high school ug nakita nako akong schoolmate. To make the long story short, nagkasugod mi og nagkauyab jud mi. After almost 2 years na ako nga paghuna-huna with our age, we are anticipating of a lifetime commitment. Pero, gadwaduha pa ko sa iya, kamulo pagatiwa sa iyahang college. Kasabay sa iyang pag-work sa isa ka restaurant. Buutan, responsible o family-oriented man siya, pero struggle is real man good kay professional na ko. Unya siya di pa. Basin maapektuhan po dihang self-esteem ba? Ang akong pangutana is, unsa may maayo, maghuman pa siya, nga founded na siya ay mi magminyo, or okay ra ba nga magminyo mi, and then we can help each other na dayon. Your advices would be a great help. Thanks. Ba, istorya sa maestra, typical ba? Kay usay, mo lagi na, kay ang maestra tungod sa kadedicate, sa kadaghan, lagi na siya Atong letter dedicated. sender, babae. Babae. Oh. Kay, unsay tawag ani, tungod sa kadaghan sa trabaho sa maestra, og nikalit lang siya kadaghan ng iyang anak, abibahon. Mo na mawadan og time sa love life. But karon si ma'am na siya love life. Ba, atong himayon ni mga kapaglaw maniya karon ang atuang full force nga barkada ninyo sa buntag Sabado. Napagyapon kauban nato si Pastor Lagunday. Okay, so teacher si Fitz, teacher ko, teacher si UP, si Awing teacher pod, si Pastor teacher pod, si Bing teacher ni Jimel. Okay. Di ba? So UP, Fitz. Dili dia UP. Okay. Fitz. Akong katanaw kang Fitz. Si UP akong na-mention. Good morning to me. Fitz. Teacher Fitz. Isip isa ka lalaki. Unsa ka itong ma-advise kang ma'am? Sa babae, no? Kaya gusto nilang, depende na siya. Kaya naman ko siya question. Fitz nga kung basin daw kunong matandog ang iyang pride ba? Self-esteem niya. Oh, so ikaw lalaki. Unsa man ka na? Para sa mo, makadil man mi ana ang situation pero maningkamot pud mi nga mo improve, di ba? Maningkamot pud mi. Pasalamat ka kay na nga lalaki on the process mas of improving. Tapos na naman mo sa right age. Ano paglangay-langay kay hindi ana basin maulahin ang tanan. So arangkada na. Ana sa diri nga ana man ka di ba nga butan sa responsible, family oriented, na ilan nimo sa for a long time. Sadyang di lang gyud sa professional. Minor na magunang ating ang professionalism dayon sa marriage. So, major ana kanang butan, responsible, family oriented, so, na ilan na it's nimo. the attitude that counts. Yes. Additional ilan nga points ka ng professional sa. So para sa ako, go for it. Kaya nanginabuhi man sad siya ba? Yes. Wala pala sa siya degree. Diba? Teacher Bing, student daw din mo si Jimel. Ang ako lang is, para pod benefits, go lang. Kung nahigugma jud ka, anang tawhana, kung naajud na, diba? Support. na ano jud ka, kasing-kasing nahigugma jud anang laki ha, dili na mag-matter kung professional siya or dili. No? Correct. Dili po niyo underestimate nga daghan tag mga working students na successful kayo sila in the long run. Mas tapos makatabang kung makatabang pa jud ka sa iya siyang pag-eskwela. Duha na mo nindot man gunang kung magninyo na magtiayon mo nga you grow together bitaw. Correct. Tapos you build your home together. Wow, ka-sweet. So, kaya tinabangay mo kay wala ta kabalo unsa nga unsa dayang mahumano? Unsa yang madangatan anang laki nga imong gihigugma. Correct. Ang importante is naghigugmaay mo. Tama. Gatiwas man o iyang gingon, gatiwas sa iyang college. Positive lang. Yes. Wow, Hapit na positive lang. O hapit na doon na siya. Kunting push na lang.
Di ba? Oo. So UP, pero 2 years pa ba sila nag-uyab, no? Pero gusto lang yun sila nga After 2 years nga pagpanguyab. After 2 years. After almost 2 years na ko. Almost 2 years na. Meaning 2 years na sila uyab. Dahil na ba ding perseverance sa mga kaning mga working students, ilang endurance sa ilang mga hardship nga ilang na nga. Correct. Bagian. Di ba, Pastor Kabaloy, yun si Pastor. Okay, leveling na siya. Manibalaan nga. See? Leveling na siya nga. Kaning inanira, agamay ra na pa dayon pata. Di ba, UP? Yes, babes. So, sa itong advice kang ma'am UP. Kani ako ang tambag, wala ko nangupya ni ha. Joke. Bitaw ganina, mo gid po niya ako ginahuna. Na naman mo sa saktong edad na ilhani mo siya, nga buutan siya inana, wala kay problema ana. Ang issue lang nimo is dili siya professional. So sa giingon ni Fitz, gamay ra kay na nga problema. Kung feel na ninyo sige, ayaw ninyo sayang ang panahon. No? Kay inig pag minyo mo magkasinabot man mo ana, puhon nga sige, ano sa nimo imong eskwela, nindot ana, minyo na mo pag-graduate niya. Correct. Diba? So, Ana. Yes. And as to the pride sa lalaki, siguro, dili mo na nato makontrol kung unsa yung bation nana sa guy, diba? Kung inana. Ang importante lang, dili nimo ipa-feel sa iyaha nga dili siya professional. Diba? So, dili gid mo ipa-feel nga wala siya nakahuman og eskwela, kesyo inana. So, naara jud ka mag-support sa iyaha all the way. Lagi. Kerry, ba? So go gihapon, go tulo na kung tali ni karon. Wing, Wing. ang lalaki magudpod wing kay ato tanaw pud sa lalaki wing kay ingon siya unsa ka ha wing kung basin unyag masa self-esteem kay di ba moingon man ang lalaki haligi sa pamilya. Ayaw huna-huna nga dili pa na siya professional. Diba? Daghan dingon nga ang importante diya nga may mo diskarte na mga professional diya di makabalo mo diskarte magsigira magsalig sa ginikanan. Tambay ra diya sige salig sa ginikanan. Naay dili professional pero maayo mo diskarte. Makabuhig pamilya ni hayahay mo hayahay mo kinabuhi. Diskarte ra na sa lalaki. Tanawon nimo maayo mo diskarte ang lalaki kini mabuhi jud ko ani. Bigog maon jud ko ani. Ayaw una kay naa magani mga naa magani mga maestra nga ang naminyuan habal-habal driver. Pero may diskarte. May mo diskarte. Habal-habal driver pero may mo diskarte, mayo mo drive. Basta may mo drive, basta driver, sweet lover. Okay kayo na siya. So ana ra. Padayon lang yun. Pag minyoy, ayaw na una-una anang professional. Oo ka man, professional tambay man. Tinod, pero bitaw realidad bitaw yun na siya wing no. Hugot na ka wing. Suko kasi Kuya Wing. Pastor, kanig yun naghugot no di ba? Unsa man yun? Is it a go or a slow down or stop? Unsa man? Kini man god ang imong sulat nga patambag ka dinhi, wala man imo gi-mention ang imong edad, hasta ang edad pud sa imong uyab. Kay ang marriageable age, ako makatambag unta gyud ko nga mugo na ba ko og aysa kay may stop sa ka kay ngano. Basi og 23 pa ka. Correct. Unya ka na imong uyab kanang 23 gyapon kay classmate gud mo. So ang 27? Ay, nagungong nga 27. Okay. Marriageable age na mo. Kay ako 32 ko na minyo. Marriageable age na mo. Ako nakahulat-hulat. Pero ko kay maestra na gunadaan akong uyab. Kana ako na asawa. Nya working student pa ko. Pero nakapaabot man siya. Ako maiyang gipaabot. Ako nakapaabot po ko niya. Ay, kasuko niya. Tanaw lang. Kaya ako pa niya. Okay. Makarelate ko ang akong edad 32 ang iya mag-29. So, abi nimo okay gihapon. Pero ang akong ikatambag yun sa anak bitaw kay abi nimo ang key yun sa compatibility sa magminyo. Number 1, magyud siya ang age. Sumala sa atong studies, sa happy family. And then, education. Kanang circle of friends nimo maka-affect yun na siya sa self-esteem yun noon. Pero ang pinaka master key is your belief. Kung kana siya pariha mo ana og pagtuo nga to sa Ginoo ay kuan kana siyang gitawag ako na siyang i-affirm tong ilaha. Katong ilang gingon nga yes, go. Kay ngano tinuod na gisulti ni Awing ang kaminyo no bisan pa sa Bible the plan of God doesn't kana siyang gitawag nga mo kana bitawng tungod kay dili ka professional dili nimo siya kanon. Imuha gina siyang sabton. Go. Go. Diba? 5-0. Go 5-0. Diba? Okay. Diba? Ano siguro? So win na ni siya. It's a green flag for you, my Imbitahon ta dear. sa kasal. 27. Imbitahon ta sa kasal kay dol-dol ra man eh.
Na si Pastor kung Pwede gusto po to kang kay ang akong pwede mo si lisensya. Pastor. Akong Pwede mo si lisensya Pastor. na aron bag. na si Pastor. O, di ba? Kompleto na. Spoiler ko, taga-MMA ni So, siya. Nana kay host. Di ba, Nana? Nana Hi kay ma'am, host, salamat Nana sa pag-share singers. Oo. o pagtanaw. Di ba? Sabi ito. Oh no, sa ato apong letter sender ba, ma'am? Ako pong pangutana. How strong are you to accept the facts nga kung maminyo man gani mo kana ang imuhang mga anak ikaw ba ang kanabitang istorya sa society naman ko good morning to me. Okay, ang society ba ang kanabitang istorya sa society, are you strong enough to face that on like edad man nimo na sila o andam baka anak mo dawat kay at the end of the day, like I said, marriage is about the two of you. Diba? And the faith, the belief ninyo. Kung pareha man gani mo, so go! Diba? Love, love, love lang. Ingon pa nila. 6-0. Okay, so 6-0. Murag wala yun no. Sorry kaayo ha kung ano. Pero bitaw sa lalaki, wala yun na siya. The important is ang love gid siya. Okay, so mga kapaglaom no, I hope na taghatag big tambag o kato nakarelate din ha ato natambagan pod mo namo sa among mga letters among mga kapaglaom din ha nga napod may mga suliran gusto niyo i-share sa amo just feel free to contact us either through our Facebook page or sa amo ang mga among cellphone number. Okay, og karon ma'am nami ipakita sa imuha basin makaparelieve ni sa imuhang kaguol no adto ta sa Yosemite tanaw na to ning Edge of Wonder. One of the most visited national parks in the United States, where almost 4 million visitors are recorded every year. This place offers abundant of beautiful and breathtaking sceneries that leads you to just praise the Creator who made them all. Welcome to Yosemite National Park, Central California. It is very impossible for photographers and videographers to capture this majestic, paradise-like shrine of beauty and grandeur. With its nearly 1,200 square miles, Yosemite National Park is a home of deep valleys, grand meadows, giant sequoias, and 100% wilderness. But how did this natural wonder come to exist? There are lots of studies that show how this pristine, flawless paradise come in its existence. Volcanic activity, glacial result, sedimentary rock formation, and many more. But still, the human power cannot really dig deeper how this huge, scenic place have become the most amazing view a human eye could see. This is by far the grandest and the most majestic temple of nature I have ever seen, and the mystery of its beauty is unfathomable. Have you ever thought how our God have created all of this? Do you know how wise He is? Do you think you can dig deeper how great He is as our God? This reminds me of a very popular Job's story. In his book in the Bible, chapter 10, Job started to complain on his hardships, seems to argue with God, and thought that he was only formed and preserved for misery. But his friend Zipporah reminded him of God's wisdom and goodness. Job chapter 11 verses 7 to 9 says, "Do you know the mind and purposes of God? Will long searching make them known to you? Are you qualified to judge the Almighty? His mind is fathomless. What can you know in comparison? His spirit is broader than the earth and wider than the sea." We serve a God that thinks about our lives, our world, our creation on a completely different level that even the smartest human has the capacity to think. Sa tanang mga gumunhap sa imong kinabuhi, ayaw kabalaka tungod kay ikaw adunay Dios. Dios nga tag-iya sa tanang mga butang ug Dios nga sinugdanan ug katapusan. Kini ang inyong higala,
Charm Seneni, alang sa Edge of Wonders. Daghang salamat, Charm. Yosemite. Tama? National Yosemite Park. National Yosemite. Park. Dili, Brisbane. Naglalis mo Oh, nila lingaw kay kapaglaw Midri. kung saan ito pag-pronounce nga word Yosemite amo Oh, ang. Yosemite. Sakto si Ma'am Jude Yosemite. Yosemite National Yes. Park. Daghang salamat kay Charm, no? Pilipino yun ta, Oh. Pilipino. Daghang salamat, Charm. Kami diri mga kapaglaong Pilipino gid mi kay kung sa isulat amo ginasundon pagbasa. Okay, and sa lain bahin mga kapaglaom, moadto ta sa Bible trivia. Here's the question. Sa asang isla napadpad si Pablo sa dihang napayhag ang barko sa iyang gisakyan samtang siya nagpaingon sa Roma. Oh. Okay, asa? Pangalan no? sa Asa nga? isla. Actually, kani Isla. di kuan ni siya nani sa kuan lesson nato. Lesson. Lasabas ko lesson last week I think. Isla ba sa Kamigit? Isla ba sa Kalagaman Island? Or Bohol ba? Sa Bohol. Oh, diba? So, tanaw na. And karon mga kapaglaom, atong tanawon ang nakadaog sa Bible Trivia. Aniya ang video. Pasalamat na ako nining ako nadawat nga gikan sa Hope Channel labi na sa gigasa sa Ginoo kanako ang Biblia, no? Salamat kayo kining gihatag kanako usa nga makahatag dugang kay balo sa akong kinabuhi. Salamat kayo sa tanan og labi na gyud sa nagpili kanako nga si Ma'am Rose Galupi nga ako nahimo nga iyang gipili isip nga recipient. Ako napilian niya nung si Mark, ang tagaan ako sa akong prize kay nakita na ako sa iya nga angay gid siya nga makadawat sa prize labi na gid sa Bible. Kay aron gid nga makabalo siya sa kamuturan labi na karon kay nasa sa broken hearted. So kailangan nga dangop gid sa Ginoo bahin na iyang problema aron nga makabalo siya kung unsa ang kadako sa gugma sa Ginoo alang kanato. Daghang salamat sa Panimbaya sa Kabuntagon World. Happy Sabbath. Salamat no, nindot kayo. Muna mga kapaglaom na ganito Bible Trivia, tawag na dahil mo. Ayun na mo langay-langay. Tawag na. Tawag. Sa lain bahin mga kapaglaom, muadto na sa birthday bulletin. Ug atong tanawon ang mga birthday celebrant. Happy birthday to Happy birthday. Sir Elmon Ray Mondigo. Hi, Monding. Glenn Ma'am Lagunda. Glenn, Happy birthday. Apple Krill, Pipangso ni Kyrie. Marilyn Kudiama. Happy birthday, ma'am. Jade Versano. Happy birthday, sir. Charm Santusil. Santusil. Happy birthday, Irma ma'am. Casilio, Ma'am Irma. Happy birthday. Happy birthday. Yes, Ma'am Glenn Lagunda. Happy birthday. Doc Lenny Amor Pialago. Happy birthday po. Lucy June Lantaya. Ma'am Lantaya. Hi, ma'am. Happy birthday. Boy Platil. Platil, happy Sir, birthday. Happy birthday, sir. Francis Joy Canedo. Happy birthday, ma'am. Erica Steles. Happy birthday. Rosie G. Villamor. Rose G. Happy sorry. birthday. James Inardino. Sinargue. Pastor Hi. James Uncle. Happy birthday. Mecaline Eliasar. Eleanor. Happy birthday, ma'am. Yes. Og na po'y gipapas diri si Leia. Happy birthday kang Bernil Rin Dahunan. Happy Oh, birthday sa inyo. Happy birthday. Og si Ma'am Yes, napay do nga Ma'am Jill, Ate Jill Yes, Palomares. Palomares. Sa Ma'am, tanan. happy birthday. Sa tanan na Happy nag-birthday. birthday. Happy birthday. Atong Kanta. katan. Happy birthday to you. Daghang salamat. Medyo nindot-nindot Yes. naman. And- June again. And mga kapaglaom, Nanatay caller direct. Nanatay caller, good morning. Hello. Hello, good morning. Good morning, sir. Hi. Taga-asa ta, sir? Dito sa Nora International School. General Sanoy. Asa dapit ni? Asa to dapit? Asa na dapit, sir? Cagayan ra? Tagwanaw. Tagwana. Nanuri. Nanuri. Ah, O siya atong Nanuri. tubag. O siya atong Hi. tubag, sir. Sa Isla Malta. Isla Samar. Malta. Malta. Okay, tanaw na to ang answer. Tara na to, be, kung correct ba? Wow! Yes. Sakto. Congratulations. Sir, sa pangalan nato, sir? GC Blackwood. Okay. Napakay greetings, sir. Hi. Greetings. Oh. Greetings. Greetings sa kung para sa kung mama de sa Sumtin. Thank you kayo, sir. Blackwood.
Okay. Sir, stay on the line para kwaon sa among producer ang information ni Manog. Kag kinsa nimo ihatag ang imuhang prize. Thank you. Thank you, sir. Alright. Thank Happy you. Sabbath. Karon mo adto na to sa greetings and ako pasalamatan. Ma'am Jel, wala juga nakakuyog na mo. Yes, unfortunately, no, because of some, kanang Busy. family, actually, ang amo ang pet nga si Kikay, wala may nurse. Yes. Wala, And ato pasalamatan ang Emblem Singers dito sa Kidapawan sa inyong pag-accommodate sa amo. Daghang kayong salamat. Gikan sa among station manager, Sir Janster. Daghang kayong salamat, no. Nabusog yun mi dito. Grabe, kadaghang pagkaon. Anli ang pagkaon. Ang akong nakita dito, naginahinay kaon si Jandy Ragod. Kay si Jandy, nagbantay siya kay Basig mo hospital. Health conscious na Sobra kaon. So, daghang salamat sa inyong papasalubong sa mga durian na puno in taon na mong sakyanan. Daghang kayong salamat. Yes, Kanasa na po ninyong pabalikon. Pabalik kami. Excited, yes. Excited na to. Mr. and Mrs. Caniedo of Davao sa mga prutas Yes. na Yes. midnight Prutas. snack Dito tagprutas. na sa Davao. Dusi, di ba? Yes. Dusi. Emblem Singers and Okay. Family of Kidapawan, salamat po kayo. O Glumia National High School, especially to Sir Ray Caldera, sa inyong mga greetings Idol. kanina. University of Science and Technology of Southern Philippines, Ma'am special Angel. to Ma'am Angel. Hi. Nugas Day Academy, sa principal na si Ma'am Rebecca Kabahit and Pastor Kabahit. Thanks kayo kang fits, nga daga na siyang absent daw. Absent. Okay na. Hi, ma'am. Happy watching. Adventist Bawi. Medical Center Iligan, saya mga estudyante ni UP. Yes. Mo lang to. And ito pasalamatan si Ma'am Cora Wahiman sa Beautiful Flowers. Last Saturday, nakasaka rin sa studio kay wala mi kasulti nga tuwa mi Jinsan. Thank you, Ma'am Cora Wahiman and Doc Wahiman. Thank you so much sa imong Beautiful Flowers. Okay, Ma'am Jill. Yes, special thanks to Ma'am Irene Abapo of Barangay 26, no, ang mama ni Kelly nga hima tong stars atong PSKW Hugot Kristiyano. Oxy. And of course, Feby May and Sigbat Manes, Juanico. who's watching right now. Mama ni Daghan Alec, kaayo. napunto siya sa actor. Silang duha Sa actually. atong PSKW Hugot Cristano. And of course, happy watching and thank you so much for your support. Bailon family diya sa Bantayan, Maramag, Bukidnon. Yes. Kung sa tanang higoog. And Happy watching in and happy celebration of the World Teachers Day, no, nagmagpasalamaton kaayo ko sa atong nga interview kaganina, no, who gave their time. Una-una sa principal diha sa Lumbia National High School, ang kinakusgan nga si Marlon Francis Serinia, dira kayo may parintianan niya. Diba? Sa Lumbia National High School teachers and students, daghan kayong salamat sa inyo ha. Si Sir Edwin Pabonita and si Ma'am Cathy Matias, ang coordinator sa Senior High School. O sa Lumbia National High School, of course, sa ako ang kinakusgan nga former teacher and advisor nga now who is the ASDS of the Division of Cagayan de Oro, si Ma'am Alice Anghay, the ever beautiful, and of course, the very generous and handsome SDS of the DepEd Cagayan de Oro, Dr. Jonathan De La Peña. Daghan kaayong salamat and especially si Sir Romeo Aklo nga nag-assist sa mga kagahapon dito sa event sa sa Grand Caprice. Daghan kaayong salamat. Happy World Teachers Day again to all teachers. Yes. And pagpasalamat kang Sir Bing and Ate Mekoy sa Sanes. panga. Grabe Panga. gid Sir. Thank you jud kayo. Init kayo inyong pag-welcome ka na busog kayo mi dito. Atimado kayo mi. Ate Dadak and Sir Bong Camarillo, thank you kayo sa sakyanan nga inyong gipahulam og pagpahulam pod kang Ivan, no? Ivan Jan Sanes, nabilar po siya gapil sa pag-drive. Thank you kayo. And again, Mr. Wahiman and Doc Wahiman, thank you sa Flowers, Hope Channel, SMM Family, Hope Channel, WMC Family, AYNN, and MMA. Kani sila mga nag-attend, di ba, sa training atong gipahigayon. And akong i-greet Mark Bolanon, Ma'am Mikay, Sir Dave Baragados, and sa twins, Ate Che Lauron, Kuya Woodward Villalino, diha sa Thailand, and si Karen Yabo, friend, narami ga-pray para kanimo, no? Yes, happy viewing po kang Sir Pielagot, the new president of Davao Adventist Medical Center. Yes. And Archie, happy birthday, Archie. And Aubrey, good morning. Nasya karon. Yes, and Aubrey. happy anniversary po sa amin ngayon, Yes. Mr. and Mrs. Francis Vicky Mantales ng Palawan SDA Church, Nara. And Boss Rix and Ma'am Jessica Gonzaga, good morning and happy Sabbath! Diba? Again, sa atong mga resource speaker, last training atong gipahigayon. Thank you kayo, no? Ma'am Grace, Sir Jericho, and Ma'am Lillian, and Sir Maki. Thank you kayo sa knowledge inyong gipahad ka naman. Mga kapaglaom, hopefully, no, napanalanginan ta pinagi sa atong programa. Og makita-kita ta sunod Sabado, no? Atong angkonon ang grasya himaya nga sa langit kanato igasa. Batiyaw ipabati ang gugma sa Dios imong naangkon. Gugma nga tuburan naghatag dugang kadasik sa atong paglaom.
Busa kupti ang paglaom, kaya doon ay kadaugan ug sigurado ang kaluwasan. Like we said, only one earth, live in harmony, buhing paglaom, nga may tuburan sa itong kusog ug kadasig. Ayaw wada ang kadasig sa atong Ginoo, panghingusgi ang pagsalig. Kay dili kanya pasagdan. Ikaw yang pinangga og siya atong dalangpanan. Ang kuna ang kalipay, ipadayon ang pagpakigdait ug kanunayon ang Panimbaya sa Kabuntagon World! Happy Teacher's